Di kani. Oh, wae pagdang uban diha kay atong kaunon lagi ron. Siya, pati na layo ah. Ay sus mo kaya niya mo lagi. Sus, oh, ganun ako. Ano oy? Mana? Ato pa ko sa babaw? Atos ba po? Eh, humuta gini mo eh. Sa man sa kas kapayas, animal gini bihana. Animal. Aam lagi ko. Naag laki niya akong asawa. Karon ni asawa ka. Isa ka pas babaw ang animal. Sisang laki biya, gangan ba yung taon sa duha ka kapayas akong asawa. Karon mo. Mana oy? Oh, ibang Manay mo na kung lupangan mo. Iyawid, iyawid eh. Mo. Mo ang yawid. Patay ti ko ni. Patay ti ko ni. Asa mo yawid eh? Ya. Ako, patong to, hala. Ayaw lagi. Bisag daila na siya. Imposible kayo. Mao nga dili ka bit na nimo, mao dili ka mo. Job na ko mutapan nako. Di pa ka pahino lang ko kagabi. Kinangabit ni kang animal ka. Dili ka kabit ako. Patyong ko to hala. Patyong ko to. Dili lagi. Imposible. Kita kay nako. Basig dahil Pagdong na mo mag-spiring hoy. Kita kay nako gyud. Gini ako yung sunod nimo. Patyong ko to hala. Dili lagi. Dili lagi. Kuya. Nagsam ka? Ya, sa kamura ka. Abi, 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 abi. Oo, yawi dili. Ha? Unsa ka? Ning nagbuhat sa kag mga anomalya sa. Wala oy, wala eh. Wala oy unsa. Kay ka ba? Usba nimo. Abi, Wa ko yawi lagi unsa. Unsa man kay raton-raton naman ka. Patay ko ni. Ano ka? Lagi ko kuko. Ah, ko. Nasakpan mo ko kusbana ko. Ana, kay ka ba? Si himungi na imong mga bisyo lagi nga bati lagi na unsa. Sige lang kag buhat og mga bati nga mga anomalya. Unsa man taon ka? Ya, abi, ya. Wa ko yawi dili na unsa man taon ka doy. Ah, kuha man kami nagkuhan ta ato. Story ra mi siyang asawa. Guko duko. Nasa patay kita. Kinsa man tawana nagukod nimo ba? Si Ale. Si Ali! Oh, si Ali. Ah, sus, patay! Ay, joke ka mo amo nga na. Kay pito ka mo gipatay ana. Di ka secure na. Eh, bahala ka na. Patay ko Ali. Ay si pugong. Ay si pugong. Pinoy. Pinoy. Wala no gud langga. Wala na itabo lagi langga. Ay, wala. Wala langga. Langga. Mangutan ako ni Ay, ayaw na ko. Ayaw na ko. Ngano hilabtan nimo niya akong asawa ha? Wala oy. Wala lagi mi ato. Klaro nakita na gusto ko mata, nagkita-kita mo. Ha? Ha? Iya ra mo ko gitintal ko. Eh, hisugod, hisugod, hisunod, hisunod. Tangina ko kanya. Ya, nisaka na ka ginas kapayas, nisaka na ka sa kapayas. Lagi langga. Nanaog ra ko ato, nanaog. Hinaog ka. Ay ko pila na. Ya, tawag ya. Ngano wali magkakita ilay babae ka kagwapa ni ko sama ha? Tinural mo gingipon na na. Ah, gitintal ra ko niya. Tintal ka niya ha? Naisbiling mo yan nimo. Dugan! Wala oy. Naisbiling huyan nimo. Wala langga oy. Kakam langga. Wala. Wala. Ngano Kamera jud ako. Ngano basa na gamay? Wala lagi kamera ako. Gisingot na nagbasa gamay. Nangihi na siya ako, nangihi na siya ako. Ay, testing, simuto. Simuta ko, simuta ko. Eh, simuta, oo. Wala na ibaho. Ah!